Maghiusa kita. Pagsimba. Pagday nining Santos na Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Mayong adlaw sa atong Ginoo, mga igsuon, anya na kita sa ikaupat nga Domingo sa Kwaresma, ang gitawag nga Lectare Sunday. Taliwala sa atong pagpuasa o mga pagpenitensya, kita gidapit sa pagmaya o pagpabilin nga malaumon o malipayon. Ang atong ebanghelyo karon nagdasig kanato sa pagtugkad sa giladmon sa gugma sa Dios o ang makapabag-o nga gahom sa pagtuo diha ni Kristo. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan o tungod ni ini, gihatag niya ang iyang bugtong anak. Hiusahon nato ang atong mga pag-ampo ngadto sa mga katuyuan sa atong mga TV mass sponsors, benefactors, ug sa tanan nga nagasunod nining Santos nga Eucharistia. Sa ngalan sa Mahayn, og sa Anak, og sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo man naa kaninyo. Malaw sa kanimo. Maigsuon, maginursol kita sa tuang mga sala, aron maandam kita pag sa ulog sa Santos nga Misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagawom sa tanay o kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kog dako iyamot sa una-una sa pulong sa buhat o sa lapag buhat sa kinahanglan buhaton. Kay akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa ng amuyo ko kan Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo ako niyam po sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagawom sa tanan pasailuon sa itong mga sala dadon unta kita niya
ngadto sa kinabuhi nga dayon. Amen. Magampo kita, O Diyos, pinagi sa imong pulong, sa katingalaang pag-iimong gipabalik ang taong anak kanimo. Itugot nga kami ang katawan nga Kristiyanos, makadangat pagdali sa talihabot nga piyesta, uban ang madasigong dibusyon sa buhi nga pagtuo. Kini amo nga gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesus Kristo imong anak, nga buhi ugali uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa kaduhang basahon sa Kronikas. Ang mga pangulo sa Huda, mga pari ug ang katawhan misamut pagka masupilon. Gisunod nila ang tanang salawayong buhat sa kanasuran. Ug giugaw-gawan nila ang templo sa Ginoo. Nga gibalaan niya dito sa Jerusalem. Ang Ginoo, ang Diyos sa ilang mga katigulangan, nagsigi pahimangno kanila, pinaagi sa iyang mga alagad. Kay nanginghawa man siya sa iyang katawhan ug sa iyang templo. Apan nagpadayon sila sa pagbugal-bugal sa mga alagad sa Dios. Gitamay nila ang iyang mga pulong ug gibugal-bugalan ang iyang mga propeta ug dili na kini mapuy-puy busa nasuko ang Ginoo sa iyang katawhan. Busa ang hari sa Babylonia, giaghat sa Ginoo sa pagsulong kanila ug gipamatay sa mga taga-Babylonia ang ilang mga batanong anak ug pinaagi sa gubat dito sa templo sa Ginoo. Wala niya sila kaloyi, batanon ug tigulang. Gitugyan niya silang tanan ngadto sa hari sa Babylonia. Gisunog nila ang templo o gigunob ang kuta sa Jerusalem. O gisunog ang mga palasyo o giguba ang mga mahalong ginamiton. Gibihag sa hari ngadto sa Babylonia kadtong wala mamatay sa gubat o gihimo sila nga sulugoon ug sa iyang mga anak hangtod na ilog sa Persia ang iyang gingharian. Naitabo kini aron matuman ang pulong sa Ginoo pinaagi kang Jeremias. Hangtod nga ang yuta makapahimulos sa mga tuig nga ipagpapahulay. Sa panahon nga gipahimihag
ang katawhan sa Huda. Nakapaulay ang yuta sulod sa kapituang katuig sumala sa gitagna ni Propeta Jeremias. Sa unang tuig ni Ciro, hari sa Persya, natuman ang pulong sa Ginoo, pinaagi kang Jeremias. Gidasig sa Ginoo si Ciro sa paghimo niining kasuguan sa tibuok niyang gingharian. Nag-ingon si Ciro, ang Ginoo, ang Diyos sa langit, naghatag kanako sa tanang gingharian sa kalibutan, ug gisugo niya ako pagtukod ug usa ka templo, alang kaniya dito sa Jerusalem, nga sakop sa Huda. Bisag kinsa sa iyang katawhan, makahimo pagpauli sa Huda, ug mag-uban kaniya ang Ginoo, ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Di niyunta makasulti ang akong dila, kuno galing ikalintan ko ikaw. Sa mga suba sa Babylonia, nagalingkod kami ug nagahilak sa mong paghinumdom sa Siyon. Dito sa mga kahoy ni atong yuta, gisabong na mo ang among mga alpa. Ng mga mananakop ka na mo nagahangyo nga bungato na mo ang mga titik sa mong mga awit, huwag nga mong mamimihag nag-awhag ka na mo. Awiti kami sa mga awit sa Siyon. Saon man amo pag-awit sa usa ka awit sa Ginoo, diha sa yuta nga langyaw, kun ikalimtan ko ikaw o Jerusalem. Ikalimtan untang ako tuong kamot. Iliyong
akong dila sa akong alingagag. Kun mahikalimot ako kanimo, kun dili ko palabihon ang Jerusalem labaw sa ako. Kasulti ang akong dila, kunugaling ikalimtan ko ikaw. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Apan hilabihan kadako ang kaluoy o gugma sa Dios alang kanato. Ngabisan pagani sa patay pakita sa espiritu tungod sa atong pagkadautan. Gibanhaw kita niya uban kang Kristo. Naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Og sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus, gibanhaw kita niya, uban kang Kristo, aron maghari kita, uban kaniya, dito sa kalangitan. Gibuhat kini niya, aron pagpakita alang sa umaabot nga mga panahon sa naghingapin niyang grasya, diha sa gugma nga iyang gipakita kanato. Pinaagi kang Kristo Jesus, kay pinaagi sa pagtuo, naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kundili gasa sa Dios. Busa, walay makapasigarbo ni ini, sanglit, dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Kita mga binuhat sa Dios, o gibuhat kita niya, diha kang Kristo Jesus, aron magbuhat kitag maayo, nga maoy iyang tuyo alang kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingoy ngadto kang Nicodemo. Ingoy nga giisa ni Moises dito sa kamingawain ang bitin nga tumbaga nga gibutang og
tokon ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga mutuo kaniya makabatoin og kinabuhi nga walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan og tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mamatay kundili makabaton ni noon sa kinabuhi nga dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak ngani sa kalibutan aron pagsilot kundili aron pagluwas niini. Ang tanan nga mutuo sa anak dili silutan apan kadtong dili mutuo kaniya gisilutan na kay wala man siya mutuo sa bugtong anak sa Dios. O kini mao ang silot, ang kahayag miani sa kalibutan apan gipalabi sa mga tao ang kangitngit kay sa kahayag kay dautan man ang ilang binuhatan. Ug ang tanan nga nagbuhat og dautan dili gusto sa kahayag og dili moduol ni ini. Kay dili siya buot nga mabutyag ang iyang dautang binuhatan. Apan ang magbuhat sumala sa kamatuoran, muduol sa kahayag aron makita nga nagmatinumanon siya sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayo ni ikaw, O Kristo. Matod pa sa ato ang introduction ining atong Santos nga misa karon, aniya kita karon sa ikaupat nga Domingo sa Kwaresma nga gitawag usab og Litari Sunday. Ang litari nga nagkahulugan og pagmaya, paglipay kay lagi, hapit na gyud gibuntog ni Kristo ang kamatayon pinaagi sa iya usab nga pagkabanhaw. Nya nindot sad kaayo sa nga tanan kay niining ato nga Ebanghelyo, gisaysay ni Kristo unsa ang nahitabo sa mga Israelita panahon ni Moises nga diin ang mga Israelita nagmagulbol ngadto sa Ginoo, nagmahay ngadto sa Ginoo, and then nasuko ngadto sa Ginoo nga tungod sa ilang kasuko kalagot ug uban pa ngadto sa Ginoo. Mauna ang Ginoo nagpadala og mga bitin ngadto sa mga Israelita isip silot. Apan sa diha nga nakaamgo sila silang dautan nga binuhatan, nangayo silang tabang ni Moises, nagampo si Moises nga unta tabangan sila kay daghan ang nangamatay nila pinaagi sa mga bitin nga mipaak nga nila. Og ang pag-ampo ni Moises gitubag og mingon. Pagbutang og usak ka tukoyn ang bitin na tumbagay butang sa tukoyn. Og unya mingon si Kristo, kutob. Mingon ang Ginoo ngadto ka Moises, kutob sa mutan-aw sa maong ang bitin mamaayo. Mingon si Kristo, sama usab ang anak sa tao. Iisa aron usab maluwas ang katawhan taliwala sa pagpuyo sa kinabuhi diha sa kangitngit. Sama nga si Kristo iisa diha sa cross. Sama nga si Kristo dawaton ang kamatayon diha sa cross nga sama usab nga kita nga magsud-ong ngadto kaniya og diha sa atong pagsud-ong ngadto kaniya si Kristo nagdala og kahayag sa kaluwasan, taliwala sa kinabuhi, sa kangitngit ang kinabuhi diha sa pagkamakasasala. Sa ato pa, maglipay ta kay ang kahayag ania
uban kanato diha kan Kristo nga nagpakamatay diha sa krus. Tungod usab ni ini, dili ta magpakawala sa paglaom kay ang kahayag anaa diha kan Kristo sa krus. Tungod usab ni ini, dili nato usab nga ang atong kinabuhi, atong ipagan diha sa kinabuhi sa pagkamakasasala. Si Kristo, matod pa sa Ebanghelyo, ang maayong balita nga nagdala sa kahayag. Mauna, bisan unsa kadako sa atuang nga sala nga nabuhat, dili ta magpakawala sa paglaom. Mga batan-oy, ayaw pangitaa ang solusyon sa inyong problema diha sa paghikog kay lagi na wad-an sa paglaom. Mga pamilya, ginikanan or mga nag-atiman sa mga bata, mamagpapa, lolog-lola, itiyo o tiya, di ta magpakawala sa paglaom, bisan unsa kagahi o ulo sa mga kabataan. Dili ta magpakawala sa paglaom. Si Kristo nagpakamatay sa krus para sa atong kaluwasan. Si Kristo giisa sa krus aron kita madanagan sa kahayag sa Dios. Ang kahayag nga nagdala og kaluwasan. Ang kahayag nga mugiya sa atong dalan padulong sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang kahayag nga muhatag og katinawan sa atong unahuna taliwala sa mga kalibog nga nahitabo sa atong kinabuhi. Ang kahayag nga muhatag kanatog kasiguruan sa kaanindot sa kinabuhi nga atong nagisubay gipuy-an sa kadausa kanato. Mga kaigsuonan, niining ikaupat nga Domingo sa Kwaresma, letare, pagmaya, rejoice, maglipay ta. Kay ang Kristo nga naa sa cross, giisa sa cross, mao ang nagdala o kaluwasan sa kadausa kanato. Maglipay ta. Kay si Kristo nagiisa sa cross, namatay sa cross, mao'y nagdala o kapasayluan sa atuang mga sala. Matod pa sa iyang pag-ampo, ngadto sa iyang amahan, mingon siya, amahan ko, pasayluan sila, kay wala sila masayon sa ilang gibuhat. Si Kristo ang nagdala og kaluwasan. Si Kristo ang atong paglaom. Si Kristo maoy makagiya sa atuang kinabuhi. Atoning pamalandungan, atoning dalhon sa atong kasaulugan sa Kwaresma, samtang kita nagsaka, padulong sa gingon, kasakit, kamatayon ni Kristo ngadto sa cross, nga diin ato sang pagkasaulugan sa gitawag og Semana Santa. Umining atong misa, ato sa nga tagamtamon ang kadaugan sa cross nga mausab ang kabanhawa ni Kristo nga atua usab nga gidala niini kasaulugan sa misa. Dapiton ko kamo sa pagdala, sa pagpamalandong, sa minsahe nga muingon, si Kristo ang ato nga kaluwasan. Si Kristo ang ato nga kahayag. Manginaot kita.
Nagatuo ako sa Dios nga mahayn makagagahom sa tanay, magbubuhat sa langit og sa yuta. O kang Isokristo yang anak na bugtong, Ginoo nato, nagipanampon sa lalang sa Espiritu Santo, yanak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Ponso Pilato, gilansan sa krus na matay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo kadlaw na banlaw ni saka sa langit, nagalingkod sa to sa Dios nga mahal, nga makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron sa pagukom sa mga buhi og sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa sailuan sa mga sala, sa pagabanaw sa lawas, og sa ginabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita sa Dios sa mahal nga wala magmakuli sa pagtugyan siyang bugtong anak alang sa kaluwasan. Sa matag pangamuyo kita muhingon, luwasa kami Ginoo. Luwasa kami Ginoo. Nga ang simbahan magpadayon sa paghatag kang Kristo ngadto sa kalibutan, pinaagi sa mga sakramento sa kaluwasan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Luwasa kami, Ginoo. Nga diha sa atong panggamhanan, mabutyag na unta diha sa hayag ang mga gibuhat diha sa kangitngit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Luwasa kami, Ginoo. Nga mahatagan unta og igong pagtagad ang mga panginahanglan sa atong mga labing timawang kaigsuunan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Luwasa kami, Ginoo. Nga atong higugmaon ug protektahan ang minugna sa Dios nga kinaiyahan ug dili kini pahimuslan sumala sa atong kagustuhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Luwasa kami, Ginoo. Nga imo untang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo Kamumot, mabayaw na nga to sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Luwasa kami, Ginoo. Nga ang mga nangamatay, tungod sa ilang pagtuo sa anak sa Dios, malikay sa silot nga walay katapusang kamatayon, mag-ampo kita sa Ginoo. Luwasa kami, Ginoo. May gugmaong amahan, luwasa kami, o gantibuog kalibutan, alang kang kinsa imong gipadala, ang imong bugtong anak, si Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Suoin pag-ampo kamo aron ako kang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahal makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo ikan sa imong mga kamo alang sa pagdai kong pagimaya sa imong ngalan alang sa usab sa kasulanan.
ikaw sa tibok niyang santos na simbahan. Ginoo, naghalad kami nga malipayon sa mga gasa sa tunay nga kaluwasan. Nagampo kami nga kiniunta sa kanunay among pasidunggan og imong himuon nga magpulos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo man na kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amunang ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga mahan, tunay nga Dios ug makagagahom sa tanan. Angay o matarong gayon. Nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya pinaagi sa misteryo sa pagkatao, midala sa katawan nga naglakaw sa kangitngit ngadto sa kahayag sa pagtuo og pinaagi sa bunyag sa tubig, midawat kanila nga nangataw nga ulipon sa sala nga panulundon ngadto sa pagkaanak nga sinagom. Tungod niini ang mga langit o giyuta nagsimba, nag-awit kanimo sa bagong awit o kami, uban sa tanang mga anghel, nagsangyaw sa walay hunong nga pag-ingon. Santos nga ikaw ginuwang tuburan sa tanang kasantos, ipadalang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya ang kaugalingon, mikuha siya og pain, mipasalamat kanimo, mipikas umihatag nini ngadto sa iyang mga tinunayan o mingon. Dawata kini ninyo nga tanan o kana, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sasama nga paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon. Dawata kini, panginom kamo nga tanan gikan ni ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunay nga kasabutan. Ang dugo nga yula alang kaninyo, og alang sa tanahin nga mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aroin pagkandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo na
paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagalad kami kanimo amahan, ninimpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay mo kaming giisip nga ngayon, nga muatubang mualagay kanimo. Himuha nga kami nga mga lawas sa lawas ng dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinundumin Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among obispo, og sa tanan nga mga pari. Hinundumin usab ang mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanaw sila, gantanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong, sa kahayag sa imong naong, kaluyi kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhi nga tunay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose nga iyang bana, sa mga apostolis, sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabuboton lata sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daigon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, giyatag nga na kanimong makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahanturan. Ato gamitin mga pulong nga gitudlo ni Kristo dere kanato. Ayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan at agi kami sa kalinaw ni panahuna
at inabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa salawag malayo sa tanang kasamok, samta nagapaabot kami nga malaumoyin sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Ginoong Hesus Kristo na iyon ka sa imong mga apostoles, sa ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mga sala, kunili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibol sa imong kabubuton, tagi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, manaa kaninyo. Pakita tang atong pananig. So, yung panagdait, manakin tanan. Peace to all of you. Kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, mula ang katong gidapit sa iya nga bangkete. Ginoo, dili ako angay. Mabani mo kong lamang, maayo ako. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug giusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Thank you.
Pagampo kita. O Dios, imong gihayagan ang tanang tao nga nahimugso nining kalibutan. Hayagi ang among kasing-kasing sa lamdag sa imong grasya aron magunaw na kami kanunay sa mga angayan o makapahimuot sa imong kahalangdon o sa tinuoray, mahigugma kami kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dapiton ko kamo atong litukon ang mga pag-ampo alang sa atong mga kaigsuunay nga mga masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus. Aron itudlo ang birtud sa pailob diya sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaamgong nga gipili siya, aron mahimo siyang santos o ang iyang kasakit na iusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesus Kristo imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Sa makausaba mga igsuon sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat sa atong Mass Presider karon kang Reverend Father Joseph Intig, ang Director sa Catechetics, o sa atong altar server, si Brother Jethro, o sa community ni Sister Mary Joy, dinhi sa Sisters of Our Lady of Sorrows, Servants of Mary of Pisa, sa ilang pagtugot nga anhihimuon kining santos nga Eucharistia. Og salamat usab sa tanan nga ania nakiguban kanato ang mga estudyante nga nag-alaga diri sa nag-OJT sa ilang house for the elderly. Og sa mga lula nga anaa po diri nakiguban kanato. Daghan kaayong salamat kaninyo sa inyong panahon og sa inyong presensya. Ingon man among makanunay nga pagpasalamat sa ato mga TV mas sponsors, benefactors, GCash, online donors, ingon man sa ato mga anonymous donors sa padayon nga suporta aron mapadayon sab nato ang paghatod sa Santos nga Misa dinha sa mga panimalay sa kwarto sa ato mga masakitong mga kaigsuunan. Ingon man usab ang ato mga masakiton nga ana ka-confine sa hospitals, among isiguro ang among mapag-ampo alang kaninyo, alang sa kahupayan sa inyong balatian. Ingon man, padayon usab kami nga nag-appeal sa inyong mga kasing-kasing aron sa pagtabang na ining maong endeavor. Anaa sa inyong mga screen ang among account name, account number, ingon man ang atong GCash number. Kaninyong tanan, happy Litari Sunday o manghinaot ta sa usaka mabungahon nga pagpadayon sa atong panaw nini pang umaabot nga mga panahon sa Kwaresma. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan o Anak o Espiritu Santo. Amen. Tapos na nga itong misa, dalang kalinaw, gang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.